Pabulkit nga, bugan ako gabi eh. Magdal kinsa may giinom no de. Asa si Tomas? Da, grabe gyud nila lagi maayo day. Anong katarong ano dito dong nga. Dara ba tag ilim don? Ako doon eh, atong muna iharap. Ako no, nagdatag pagka no, nakaantay kandila. Eh. Tuon taron na eh. Eh, daghan na kayo tao dito dong. Eh, unto-unto na sa. Ah, nagtuwa, matag matagot. Ah, inuman ang gabi eh. Bug sa kay gabi igod. Ano lang pasura taron eh. Hindi mo ba ko nasangpid do? Huli. Ay ay. Timinga. May managkot. Ah, timinga ni ron. Timinga. Kinsa mo matawanan eh. Mga 2000 kuan pa man to, mga 20 20 no? Okay. Susa. Timinga. Tingdapot mainom. Libo naman. Sus. Kalipyuhan lang tayo. Mingaw man. Patay ni ron. Ano pa na? Singgap yung ang init. Naragin sayo sayo po reta. Lagi. Una. Ano kayo? Ka. Awa, kabantay ka tong kaon nimo nga pinalit. Bias kuha nimo niya. Oo. Ah, napa nabilin pa Adidas ginaw. Ah, ibutang sa day na tutong madili. Ligyan talaga niya. Imbrand mo ba? Timinga. Kulaping spigi kita. Bubon man ni dire eh. Sus. Wag rin nagkinang ko dire. Ay, tay sa dong. Kanang Una ni dire. dakutan ka to na daan ang kandila kay para hibaw sa tatay nga naata diri ni duon niya ba. O tignan na da. Tay tani daan dong kay para Tindahan eh. hibaw sa siya ba. Bato ay. Ah, at sa dani. Tay, hapon na tay, naami rong diri. Sus, pasensya jud kayo og taod jud mi nabalik diri tay kay sa busy man kayo pod. Grabe kay trabaho tay. Abta lang sige magit. Sa Nagsarili. Kana. Basta istoryahin ninyo diyang kauyuan man nyo. Ay pug kumidya. Tatay mo na usay, tawag na ninyo na. No? Ngumidya pug ka. Ahay. Ya, sa ame nga. Buna na ni mong kuan dire eh. Okay. Wag gyud po lain nakaduaw gin ang budre. Sa man kam camera gyud po tay. Di laing makalimpyo diri tay, camera gyud. Sa uman. Nakaduaw dire. Kamera kita nakahinom doon niya tay. Okay, sa umang uban mo ra pug. Uy, nahuna. Labot ani. Nang, ano gyud amo ra gyud ni. Abuto ta ring mahawa mo diya. Taon na gyud po. Balik ni. Oh, mga tang inuhat. Awo, Malimta na. kuan sa ko. Mura ba taon na tubil taon na to? Bay. Tara. Nami da kulapo. Favorite yun nimo. Para. Ang impi, wala na isagol. Kalay balak pangita na. Aw di ay, naay kuan rin dong. Naay Royal. Ah, Oo. sa daanan ni Cheshire naman tay. Wala ba pawas pait. Oo. Napoy naay kuan rin oh. Nga. Paan diri. Pakyo di man eh. Di kay kamaigo ba? Ah, Mura kita na tay. tao na amoy kadalit nimo saon man. Sigarilyo. Sabi, naa ba din ni Utay? Napag gini sigarilyo tay. Sumpay gyud unta ni simong kinabuhi, saon niya. Putol man. Ah. Winston gyud eh. Halo na ba na tay? Alon ra ba gini? Kamahal ko kanarang usa. Kalay bahala ni Duslit. Dabdab mayo. Ay ay, maghapit na nimo lakaw. Ya tay, di lang kami magdugay kay na para ba milakaw. Ay murag udto na. Okay. Ya. Kay panglaag man yung usa ka tawo ni Unyang gabi Miss ko eh. kami niya. Miss ko naman niya. Nya, ayo-ayo ka diri tay. Kana imong pagkaon. Hutda na na, maurot na nimo. Kay humok ra man na. Tay, may tay ha kasi man di mi kapag gubot ba. Oo. Gay rin mi sa mong paglaag unyang gabi tay. Ito na gyud. Taon. Salbar. Layo na gyud eh. Noy, salamat sa inyo ha. Malo mo ganoy nga. Nung di nyo dito kakaon ani kay mas buwan nyo dito ngipon tingali. Kuha lang niya, pagdabi yung buhay noy. Noy, ano ko mo royal niya. Ano ko noy? Pagmindot na naman kaon noy. Kuha ko niya. Mahalon ba gyud? Doy, ah. Di na tingali ka mukhaon tingon ni kay. Uy, pala ba yung mas kaon ni kay? Wa gyud ko kaon-kaon na ya. Uy, sultan na ba? Di am tingali ka man ang bako na mo. Giluyong naman ka diya, ipalabi ni sa kuan oy. Ang saan day namatyan nimo noy? Taon-taon naman ka di wag giduaw sa imong mga ka kuanan. Unsa kimo anak mo dingal to nimo. Oh, ano ya. Pasalamat sa kuno nga. Kalag-kalag ron ba kay Sa gyud ko ikaon ron adlaw gyud noy. Nga. Kanino di matangali ka mo inom pud ani. Kay isog man ni kay may tiguan na ka nga. Di na ka kahimo kay hina na kag dosage. Ah, pag impyo. Katunga rin lagi na. Dada na kag sobra ato imong mga tata anak ba to nimo? Timing jud kanoy nga wa na jud koy inom-inom jud. So ako lang ni noy kay palabi na ni si mo kay wa na man kada nag di na man kada ka kahimo. Ako lang baw noy. Ah, salamat kayo. Kana lang kandila imo. ah. Gusto ko noy. Ah, salamat kayo. Atay sabot pag gid eh. Iba jud taon ka gutom jud taon. Patay nang nang harang silang mga ay doon sa nila iuam to. Tatay ba na nila? Ah, ito ko sobe. Nga niya managutom balik. Sakto ka. Sabi niya ilim niya, impe ba yun gulapo. Sisir, royal. Taspan, sumsuman. Tao. Oh, napanig sigarilyo na dito. Ah, sumbitir. Kinsam to? Yabag. Eh, mo matangad loko, no? Daan na tang lisang. Yabag. May minga gyud. Atay kadugay pun abli ani. Kugtong eh. Eh, naman baso dito dito eh. Sakto ha gyud. Ah. Ah. Ah, tanasa. Oh, balik na itong kani. Ah. Ah, ribulit. Hindi ko ni kulapoy. Sisirag mga royal. Ah, sumsuman ba yun ni kani? Kani bana ni. Paan mo sumsuman pa? Kaya nga ko eh. Napinis mo yun. Kami man. Tama. Mga na. Nasa gid eh. Ah. Maupos na eh. Mingawag is panahon na kay good booking dyan eh. Sa tsamba yung tawag paral. Bukad taning pingis taning kusar ka buk. Winston. Oh. Ang basuhan eh. Buslot. Suod eh. Wala may suod. Ala, suod eh. Grabe. Posible ha sa ting buslot ng basuha eh. Sa pagtuon ni higop tiki. Inom ng tiki dahil kulapo. Kaiso gani. Mga matamis man nga butang ng kung ano ng tiki. Posible ha. Kaunan sa may. Madao taning inom taning wati kaon. Ah. May agad eh. Sulbar kita ang kagutom na kita. Eh. Ah. Agi atay man trabaho ana eh. Unsa man ang kalakihan ba eh? Inuang. Tagabutang na lang ako. Daghan kong tagaya gyud. Yanuho ra maghurot. Unsa man din kalakihan ning payagan eh. Tawag eh. Sa ba ning trabahoan eh. Ay, kita mo nag-save kawaton ba na eh. Ah, tama nagsuway. Grabe. May agad ng... Paano eh? Dahil tao mga tao nga ihalit patay. Ang dagdagan tayo ba ron? Costume pa kay taginani. Costume. Makitagay ko nimo hadugin. Hindi ka kanang paung Halloween Halloween. Hindi ka sigbin buang ka. Uy, na ron. Ano kumon man ka? Kaya ka nang acting na kang buang ka. Tagay lagi talagi. Ibaw ka Halloween ron. Dagdagan di ka ni. Ayo makainko talas. Buang ka hamok kang buang ka. Pagtagay lagi tan. Di magtagay kung tagot. Usab na siya. Usap na mo kumalit, usap na. Kornet ba? Tagay to. Mo, tawasan mo na. Ah, buwan, purmak sa silok mo nang hinaguan. Grabe. Oh, pangitan tong imuha ka. Tagay. Ah, iba. Pangita tong imuha buang ka. Ah, sulod ron diri ron, bagong ka.